Dong. Hoy. Dong. Dong, dili ni hotel. Kinsa man ka? O ano niya ni bantay nga anong nakasulod naman pud ni dire kinsa man eh? Hoy! Kinsa man ka? Ay, gahi. Pakailan ako? Ay sorry sir. Sorry na sir. Wala, sorry. Asa di mo ibuko na? Basta dia mga stiyan dapit. Basta sa diha dapit. Dira ka mabuko? Dili mo anak ko diha. Nya, ana dire. Basta depende. Tarong niya yung hindi mabasa atong brief pag ulo. Basta Hindi mabasa ang brief pag ulo. dili mabasa ang brief pugolo. Dia karon mo anak. Anak na ko dahil sa adik ka magdi makita ang tubig diri lagi ko. Da? Basta sa tiyan na ko nimo igo. Masud sa ilong mo. Basta lagi nag-record na to. Sige. Ya anak lang ang ano. Na. Anak lang. Yeah. Yung kamu bangon, kung siguro ni mo itamot ba? Bangon ka nila, kaya bubok. Basta, nakatawa nung ko, nakatawa ka. Ay, mamamsan ka, bangon mo. Sige na. Sige, ay katawa. Bangon ka niya, Didi. Kung siguro ni gusto ni mo, huy, bangon ka. Huy! Ikaw bangon. Ang gulo ni gusto ko. Basa agad na. Ha? Basa agad. Ang gulo. Kasi feeling mo lang. Daya ang lungga na eh. Di man tato, di kuya ka, pangog ka. Hmm? Nilit ni anak ka, naana ang tubig ba, imong gisugat. No, literal.